May buntag mga kasyot. Nag-walking si Kraken mga kasyot. Kuyog ang Rottweiler. Kuyog si Makolo. Ka? Unsa? Kuyog ko balik din ako kay magtumi sa bintubig maglungag mi itong kuan. Pusti sa solar. Maganda? Maglungag mi itong pusti sa solar. Magbuta may pusti. Ya. Pila ta ka posta yung butang? 5. Pwede rin nakapasan og kuan. Nari matrabaho ron. Agto limit to? Ah, Nari matrabaho. si Dilpin ug si Iboy. Nga, dara poste oh. Come on. Amo na poste. Oh. Mo tayo mga butang. Itong mga solar ito ba? Tapos, kuan. Floringanan na lang ang grahian. Floringanan lang ang grahian. Mana? Oy. Ha? Oo, oh, butang bunggo sad. Sod lang dore. Oh, so. Ako ni paploringan. Paploringan para limpyo ba? Ayaw ko mag-blessing. Turoy mo? Kaya
Hala. Kaya ko padol ya kay kasi. Ah, sige. Nairo. Nairo ba basi mo ambot ang nairo. Ah. Sorry ah, basi mo. Buka trabane. Hmm. No.